Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus og ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Caesarea Philippo. Og samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, "Kinsa man kuno ako sumala sa mga tao?" Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Og miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Si Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas. Unya, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya, gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga magantos pag-ayo ang anak sa tao og isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban og gibadlong. Apan miliso si Jesus og mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, "Pahawa, Satanas! Ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios." Unya gitawag ni Jesus ang katawhan og ang iyang mga tinun-an og miingon siya kanila, "Kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang krus og mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita, dili mawad-an niini." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang tao nining kalibutana, kung papilion ta, natay opsyon ihatag pananglitan sa Ginoo. Unsa may imong gusto? Mag-antos o walay pag-antos? 101% mayingon tas Ginoo, walay pag-antos. Unya, pangutanon tas Ginoo, unsa may imong gusto sa imong kinabuhi? Adunay kalisod o sayon? Mayingon gyud ta, sayon. Mao nay gusto nato mabitaw ang kinaiya sa mga tao, gusto ta og sayon. Unya, kung dunay gamay nga pag-antos, when a situation is calling us to a little sacrifice, we always complain before the Lord. Moingon ta, "Lord, ngano man eh?" Anak dayon ta. Ngano man, when we look at ourselves, doon na gitawag the culture of easy way. The culture of easy way. Mabito na karon nga, kung tapulan ka magdungag, mag-order gud ta online, na may dagang online, diba? Kung tapulan ka manghugas, mopalit na lang gud ta ka ng paper plate kay labi ra pagkahuman. Kung tapulan po ka mangita og ka ng forever nimo, mayroon ng uyab kay disposable ra man pod. Sige, labay. Nabitaw karon no, ang atong kinaiya, we go for the easy way. Unya, kung nanagani a little sacrifice, even in relationship, we easily give up and we break up and then we look for another one. Sayon ra kayo. Sayon ra kaayo. Mabitaw nga even marriage is at stake. Kay we cannot anymore commit ourselves forever to that partner because when there is something that demands sacrifice, we cannot stand up. We choose the easy way.
mabitaw na karon nga puro instant ang atong kanon, puro instant. Natay instant noodles, natay instant coffee, natay instant unsa pa dinha, instant wife na ay bride o order, made to order unsa pa na dinha. Naputay instant death. Tungod kaya nga atong gikaon puro instant, puro instant death pud ang ato. Mabitaw na inikaon nato pagkataud-taud na stroke, ni kurog og natumba og nibudlat ang mata, namatay. Unya og masakit muadto sa ospital, unya didto atambalan. Unya karon pagkakita sa imong bill kay dako mapug kaayo, na stroke na pug kag utro. Unya ikaduhang stroke wa na gyud ka nauli niadto na ka sa imong puloy-anan sa morgue og mibalhin ka og puloy-anan didto sa kanang Kapayapaan at Katahimikan Village sa sementeryo sa humay-humay. Mo nito kanang because we want to have an easy way. We have an easy life. Mabitaw na nga tungod kay we want the easy way, bisan og dili maayo, we go for that. Mo nang daghay limbungan, mo nang daghan karon nga gusto ta madali og kadato, manglimbong lang gutagod. O na gusto ta madali ka dato, mamalikil ang gutag droga god. Wala ta magunha-una unsay maayo. Wala ta maghuna-huna og kanang unsa ang kigikinahanglan. Unya wala ta mamalandong ngano man gyud nga ang matag tawo moagi man gyud ni gitawag nato nga naa magi something in our journey nga it demands sacrifice from us. Now we go to the first reading. Sa atong kinaiya nga kanang minta nga as much as possible iskapid, no? Mo iskapo gyud ka, iskapido gyud ning mga tawo, mo iskaputa sa mga kalisod. Pero ang unang pagbasa mingon ka nato nga naminaw ako sa Ginoo, unya gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako, ang akong aping niadtong milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay ngano man, mengon siya, kay mitabang man kanako ang Ginoo, busa wala ako maunsa. So nindot nga mamalandong ta diha nga kung mayong nganta nga I want a life without suffering, then sorry to say, you will be prostrated because there is no place in this world without suffering. There is no life without trials. There is no easy life in this world. Labi na karon, it's not easy. It's pandemic time. It's not easy. Dili pwede magkiat-kiat. Di pwede mag-asa-asa tapadong. Mao gyud nga we take care ourselves so to take care also for others. Kung ingon ni mga igsuon, ang unang pagbasa naghisgot di ay kanato nga atubangon nato ang atong sitwasyon nga adunay mga kalisod, adunay mga gikinahanglan nga sakripisyo, adunay discomfort sa atong pagpuyo. Bisan panining tanan, what makes us able to surmount all these things? It is our faith in God. It is the assurance that God is at our side. Ang atong assurance nga naatay Ginoo nga atong gisaligan, naatay Ginoo nga atong gitawag og amahan, naatay amahan nga gitawag nato nga manluluwas natong tanan, naatay Ginoo nga atong gikadampan sa bisan unsang higayuna, bisan kanusa, kanang Dios nga pwede ta makapanuktok sa iyang kasing-kasing bisag dili na saktong oras sa atong pagtan-aw. God has no time schedule for you to knock at the door of His heart. So kumingon ta nga sige lang kay sa atong pagsakripisyo di man ta pasagdan sa Ginoo. Unya kaingon ka nga kanang kusog nga imong gigamit sa pagpasan sa imong problema, kaingon ka nga kanang kusog nga imong gigamit sa pag-survive nimo sa pag-atubang sa imong mga suliran sa mga hagit sa kinabuhi, imo na, dili na imo. Because faith connects you to the source of power. When you believe
there is miracle to take place. When you believe, there is power overflowing to you. That is why, bisag unsa ka bugat sa imong problema, personal problem, communal problem, we can be victorious. Kay ngano, God is with us. So, ang unang pagbasa nagpainomdom ka nato nga, dili day kita angay nga musibog, dili kita mutalaw, hinuon, uban sa Ginoo, magmalig-on kita. Napagkauman sa itong ebanghelyo karo, sa atong ikaduhang nga reading, pagbasa karon ni Santiago, mingon si Santiago nga, unsa may pos anang imong pagtuo kung wala ka nay buhat? Kay ang pagtuo, mingon siya, kung wala kini buhat nga maayo, kini patay. Gipahinumduman kita ni Santiago nga ang pagtuo usa ka pagsanong sa Ginoo. Usa ka pagsanong. Kung may tag pagtuo, kanang duha ka o, may kag oo, may kag yes Lord. Mituo kas Ginoo, sa may mong gituuhan sa Ginoo, nga ang Ginoo na higugman nimo, may ka oo, yes Lord. Mituo kas Ginoo, sa may magituuhan, nga giluwas kas Ginoo, may kag oo, yes Lord, giluwas ko nimo. Mayong kag mituo kas Ginoo, ang pagtuo nimo nagpasabot nga, yes Lord, isalig na ko akong kaugalingon kanimo. Oo, Ginoo, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong kalig-on, ikaw ang akong kaluwasan. Sa unsay mahitabo sa adlaw-adlaw na akong kinabuhi, sayod ko nga di ko nimo biyaan. So kining pagtuo di ay nagpadayag ka nato nga it leads us to go back. It leads us to go back into our own see who you are before God, nga imong gituuhan. Nga ikaw pinangga ka kaayos Ginoo, nga ikaw giluwas na kaniya, ikaw gitagaan ka sa mga grasya, luyo sa paghatag sa Ginoo sa imong mga grasya, gitagaan kag kinabuhi, gitagaan kag hangin nga imong iginhawa, gitagaan kag pagkaon nga imong gikaon sa matag adlaw. Pero until now, you still doubt. You still doubt of God's presence in your life. Mabitaw nga tungod kay nagdaot ta pag-ayo, ang mupatigbabaw ang atong kaugalingon nga paningkamot over and above our faith. Mauna nga we find solutions to our problems more on our power but less on the power of God. O tungod ni ana, more frustrations ang masinati nato. Kay nindot manunta na kaayo, nga we find solutions, we believe more in the power of God, and we believe ourselves. But our faith in ourselves must not be over and above our faith in God. Kay kung over and above gani atong faith sa atong kaugalingon, we believe so much on our power, we believe so much on our abilities to solve problems, we come to frustrations. And perhaps this is what is happening to the world. Because the world is believing so much on technology, because the world is believing so much on the power of human mind. We create anything, technology and whatever, and look what happened to the world. We come to realize our power, our technology, our brain, our effort is not enough. But when we include God in the solution, there is power, there is more strength when we include God in our protection. Mao na nga karon sinatin nato nga kining pandemya usa ka call for us to face the problem with God at our side. Nindot ba yan, no? Kay sukad ko niabot diri sa Lapu-Lapu 2020, wa man mag-close ang atong simbahan. Pero wa po ko nakadungog kung naa ba po'y natakda ni ining COVID-19 nga sakit tungod kay ni simba, tungod kay nanagkot sa mahal nga Birhen Maria. Wa ko kadungog, ambot ka mo kung nakadungog, sultihi ko ninyo na pagkamas misa. Kanuman, kay kung musulod ka aning simbahan, kung may promise good ni God, ang iyang promise, 2 Kronikas, Kapitulo 7, sa iyang ingon, gipili ko kining lugar, din niya ako simbahon, anhi pasidunggan ang akong ngalan, og panalipdan ko kini. So when we enter into the sacred place dedicated for God's purpose,
We are insulated with God's grace. When we enter into this place, there is that protection that is given to each one of us. And we hope and believe that after this worship day, worship time, we bring this protection along with us to our homes and to our neighbors and to our friends wherever they are. So nindot nga mamalandong ta mga kaigsuunan, ang faith di ay magdasig kanako to believe more, to trust more in God. But when my faith leads me to believe more on my power, that is not yet authentic faith. That is pseudo faith. When my faith encourages me to trust more, that is authentic faith. When my faith encourages me and pushes me to do good to other people, that is authentic faith. When my faith tells me, seek first yourself and never mind others in need, that is not yet authentic faith. That is only about you. Because faith is not only about you, but it is about others plus you. It's not about you plus others, but it is others plus you. So, mo ni tanaw na to nga mingon si Santiago, you say you believe in God, unya, unsa may mong gibuhat? You seek first yourself, gilimbungan nimong uban, una mingon ka nagtugas Ginoo, that faith has nothing to do for your salvation. Kaysa uban nga mga translations karon mingon sila nga, faith is perfected by our actions. It is the good work that perfects faith. Pag-abot sa itong gospel, mga kigsuunan, si Jesus nangutana sa mga tinunan, kinsaman kuno ako sumala sa mga tao. The responses, they differ in the responses. You are John the Baptist, you are Elijah, or one of the prophets in the Old Testament. All of these answers agreed that Jesus is a prophet. But they don't know whose prophet he is. So muna, mingon si Jesus, unya kamo, dugay-dugay naman ta nagkakuyog-kuyog. Unya, kisa man kuno ako, mingon si Pedro, you are the Messiah. And then immediately after that, Jesus said, don't tell anyone. Kaya nga no, there was a danger. Because usually in the olden times, in the Old Testament period, the word Messiah, this is usually associated to a king who is victorious in war. Or this is usually associated to a representative of God, a prophet or a priest who is victorious against evil. So, their time, they were under the Roman Empire, then, ang mga tao, nangita sila og freedom from oppressions. So, it was a danger if the people will know that it is Jesus the Messiah. Ikaduha, Jesus said to them, do not tell anyone, because his messiahship is so much different from the framework of the people. Mao nga, directly after Peter said, you are the Messiah, directly Jesus said to them, I will go to Jerusalem, they will arrest me, and they will put me into death. Unya mingon si Pedro, Lord, here, come here. Unya mingon siya, dili ta na kana mahitamo kanimo, Lord. Kibadlong niya si Jesus. Unya, milingi si Jesus nga kang Pedro sa mga tinunan og mingon, pahawa Satanas. Sa iyang gisulti, ang imong huna sa tao dili sa Dios. What is this? What is the meaning of this? Ang framework sa mga tao nga ang Mesiyas is a political, a military, a warrior figure. So mo nilang huna-huna, dili siya mamatay. Mulid siya og gera. Mulid siya og panag-away aron malingkawas sila sa ilang mga nagulipon kanila. That is the common framework. Unya karon kay miingon si Jesus, mamatay ako, patyon ako, isalikway ako. Jesus is not within the framework of the common people. Sumao nga miingon si Pedro, Lord, di unta ka na mahitabo kanimo. He corrected Jesus. Ngano man, kay ang framework nila, wala mo sulod, wala mo haom ang Ginoo sa ilang framework. Milingi po si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa Satanas ang imong hunahuna ra sa tao. Mingon siya kang Pedro,
Peter, ang imong huna-huna is not online with the thinking of God. You must enter into the framework of God rather than put God into the framework of human beings. Kay mo man ni kasagaran nato, we want God to act according to how we want it happen. But we as people, we as believers, we as prayers, let us enter into the framework of God, how He does things, how He makes things happen. Instead of putting God into our limited human framework, let us rather be open and be absorbed in the framework of God. Mo ni nahitabo. Babagan bitaw nato usahay kining framework sa Ginoo kay kita gyud masunod. Unya, we want God to give us what we ask in the way we imagine that. We want God to act according to our own imagination, to our own framework, instead of saying to God, Lord, thy will be done. Thy will be done. Thy will be done. Instead of telling God, we tell God, please do like this. So mo ni nahitabo, unya karon, buti pasabot ni Jesus nga ang pag-antos is a necessary thing for the resurrection to come. Kayo sa iyang isulti pagkasunod. Okay. Mas pasakit ako, patyon ako, apan sa ikatulo kaadlaw mabanhaw. So ang resurrection will never happen without the suffering, without the death of Jesus. So, ang natanaw ra gyud nila, kanila yung pag-antos, and they never look beyond what is behind after sacrifice. Mao man po na ato, we usually look at the problem, but we do not see what lies behind the problem when we face the problem strongly with faith in God. When we overcome this problem, we don't know what will happen because we only see the problem but we do not see the hope behind the problem. Sumaon ikaw mga kaigsuunan nga bisan lisod ang atong kahimtang sa atong panahon sa pandemya, there is still hope. When we look at the problem, when we fight our enemy with faith in God, there is always victory awaiting us after some time of taking sacrifice for others. So mo na nindot ang mamalandong tanga, bisan ang mga tinun-an ni Jesus, wa sila makasabot ngano nga ang Mesiyas necessary gyud nga mag-antos. Apan gipahinumduman sila nga ang pag-antos gikinahanglan aron ang pagkabanhaw mobanos og mahimong reality sa atong kinabuhi. Kumaw nga kagsuunan, ang Ginoo nag-awhag kanato nga dili kita mutalaw, dili kita musibog, magmaisog kita sa pag-atubang sa mga hagit sa atong panahon tungod kay ang Ginoo anaa sa atong kiliran. When there is God, when we hold on to God, then there is faith, there is victory over and against our enemies. Manindog kitang tanan mga kaigsunan ug atong ipadangat, ipadayag nato sa Ginoo ang atong pagtuog pagsalig kaniya. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, usag nga iya samahan, lagi kaniya nangahimo ang tanan. Dapat kanatong kawalan sa atong kaluwasan, may kanaon siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, og nahimo siya makawas gikan Maria Magdalena. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya nga matayo gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan.
Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa mga gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Ginoo matinabangon og makiangayon, Dios nga puno sa kaluoy og manalipod og moluwas sa iyang katawhan. Ipadangat nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto kaniya og moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, nga iyang bantayan ang simbahan uban sa pagtuo ni San Pablo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa mga katundanang publiko, nga ilang tahuron ang katungod sa kinabuhi sa mga gisabak, sa mga walay kapaingnan o sa mga tigulang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Diyos, Teofilo Camumot, Obispo, Father Joel Chevalier, nga mabayo na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga kalag nga mihalin na, nga makita na nila ang manunubos nga nagantos alang kanila ug alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Dios sa pasaylo ug kaluoy, pinagi sa mga pahanungdan sa among mga mamong manunubos, pamatiyang mga pag-ampo sa imong simbahan. Nga uban ni San Pedro, may padayag sa among pagtuo diha ni Kristo imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.